Posible sa Disyembre 5 na tuig 2023 himuon ang barangay ug sanggunang kabataan elections. Mao kini ang gisaysay ni House Deputy Speaker ug Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab kaganiha. Sa akong pagkikinabi sa kongresista, mao kini ang iyang gibutyag. Dagana ang mga kongresista o mga senador nga nagpasa o postponement para sa eleksyon. Matod ni Congressman Ungab, natunga ang opinyon sa membro sa Kongreso kabahin sa issue. Although I was trying to get the feeling, medyo divided, no? Kaya ang uban congressman gusto nila ipadayon, ang uban gusto i-postpone. So most likely mag-meeting ang mga partido o mag-meeting po ang sa kung naay ma-schedule nga lidak, possible i-take up na. Si Ungab nga usa ka banker ug ekonomista nagbutyag nga gikinahanglang mabalanse ang pinansyal nga sitwasyon sa nasud tungod kay naglisod pa ang atong panahon. Mas maayo po siguro ma-postpone because of the high prices karon, tagas kayong presyo. Unya og kung manggawas ang kwarta og dungag basig makadungag na sa inflation. Yes. As part of siguro mo normalize na. Giklaro sa kongresista nga gibalanse sa matag miyembro sa Kongreso ang ilang posisyon ug ang posisyon sa COMELEC kung ipadayon ba ang eleksyon kay saysay sa COMELEC ipatuman kini sa Disyembre 5 tuig 2022. Ug matod ni Ungab, ang kamatuoran mas dako ug magasto kung idayon kini kaysa ioktaba sa Disyembre 5 tuig 2023. Kay hangtod karong panahon na hinay paghapon ang lihok sa ekonomiya ug nagsigi pagbawi ang nagkadaiyang mga nasud tungod sa nitabong pandemya. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!